kung wa kaysa dilik angay mahadlok. Bitaw bay. Salig lang gid sa Dios. Dili kanya pasagdan. Di ko na ebidensya ni Ma'am Carmen batok na kula. Gigamit ang kwarta nga akong giuli niya. Kung hibaw-an pa, may pagwa pa nimo iuli ang kwarta. Dili lang ta magpakawas paglaom bay. Mao na ang gibuhat ko ni Adto bay. Sa na preso si Papa. Wa mi mawadlig sa paglaom. Pero hain naman ron si Papa. Pagkikitaan ko kanang giingon mong Ma'am Carmen. Lah, ayun lang. Tingaling ikaw yung masunod. Kung mabiktima siya yung kasalbahis. Unya, unsa man di atong buhaton? Wa man ganit ay kwarta ang ikabayad sa abogado nimo. Lah, Ako'y mangitag pagi bay. Kung gikinahanglan, balikan ko ang trabaho kaniadto. Para lang gyud nimo. bay, ayaw. Di ko gusto nga mabalik pa kasi mong trabaho nga illegal. Una lang pagi bay. Aron mapiyansahan ka. Huwag makakuha tag may mga abogado. Oh, pero di ko gusto nga mabalik ka sa mong trabaho, ha? Salit ka sa Ginoo, bay. Mulot ta ko ra ang tinuod nga hustisya. Lah. Uy, sala. Mingaw man. Mingaw ako di ay. Ano mga tao din himinggoy? Ako di ma'am. Di ko tao. Taw-taw di ko. Hanggaw! Ang buot ko ipasabot ang mga taong namuyo ning baya. Una gihapon ma'am. Oy. Sa eseng tuan ang laba. Kaysa ang imong labandira wa mamutunga. Kay wa ka uyon tingis imong batasan. Unsa? Kaya nga naman, unsang ko na ko batasan? Oh, Hoy. Way lami minggoy ha, way lami. oh, tabang ra ma'am. Samot ka way lami. Tuwing. Ang usa ka mo tchatcha, hain man. Excuse ma'am ha. Naunsa man ka ma'am, o gidagaw ka. Kami naman lang taon sa duhang ising mo inahabilin din he. Mangita pa mo kaglay mo tsatsa. Hoy minggoy, si Leia ang buot ko ipasabot. Kanay, mo tsatsa din as Lia. Nga tinuod man ang asawang Dong Ramil. Hoy, wa ka makasabot ha. Asa lagi siya? Gipapahuway taon na mo, Oy. ma'am. Uy, kay nakuyapan. Sige, gikabuhi. Ipapahuway? Oy, Minggoy! Ang mga katabang ang mga muchacha, way panahon nga magligoy-ligoy silang trabaho, no? Di na li papahuway yung mga muchacha. Yawa. Ikaw, pahuway kas dayon! Papahuway sa tatna si Delia, ma'am. Uy, ikaw ba'y Juntis Lalimba? Excuse me. Hoy! Ay, ay. Ikaw ba? Ayaw ko pabot ihasok kung sa may akong isulti karon. Ako'y amo ning baya! O ka na ako mga pinalit, isa ka na sa taas, bisig asa na ni mo ibutang. Dali! Sa pagtuon mo ako ning datos amo. Dali, oy! Uy! Tubag para ba? Leia. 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 Ramin. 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 Leia. Siya, Leia. Leia, nang naong mo? Puling. Pulin ka dyan. Ako tao ni Dong. Sakitan mo lang ko ni mo pirmi, uy. Ni atuod ta, naghigda to ta sa imong kwarto na mahuway kunuhay ta. Kaya patuon na to ni Leia nga nalibiin yun ta.
Pero himan-himan pa di ay. Mura ko buang ini. Mura ko may sakit nga mananakod nga likayan nimo. Mahadlok gani ka magkadapat ang atong panit. Tanawa ra gud nimo gibuhat. Di pa antos lang gud nimo imong kaugalingon na agi kahigda di sa saw nga maarang mo ang tada dinhi sa imong bed. Unsa man? Surrender na ka? Pagsulti lang. Kung di na nimo kaya, daghan kong ikapuli nimo. Okay, fine. Sugot na lang ko, okay na lang. Sugot na lang ko ani nga set up. Pero di gihapon ko surrender. Di gihapon ko mawagtangan sa paglaom nga madutlan ka ra nako. Ma-inlove gihapon ka ni Polly to the highest level. Ikaw, no? May gitaguan ka yung batasan. Sige, taguan ba? Seloso man ka ba? Silusod daw. Pero Ramil, ayaw pa sobrahin. Ang pangabubuhubay ang awa sa lugar, makaungkag na usahay sa magtiayon. Nga nag-wish ko nga mabuntis na kag-usab. Kay gusto, nagig ko makita sa tong liwat. Sige lang, Ramil. Pray lang good ta good. Ihatag ra lagi ni Lord ang imong wish. Lord, kauban ko sa imong simbahan ang akong asawa nga si Lea. Naghangyo ko nimo lang. Panalanginan mo ang among gugma sa usag-usag. Ug lig-una pagsamot ang pundasyon sa among relasyon. Please, Lord. God, kauban ko karon si Ramil. Manghangyo ko nimo. Lig-una ang talikala nga nagpungkos na mong duha. Ayaw itugot nga, samukon pa kami sa mga pagsuway. Himua nga ikaw kanunay ang sentro sa among pagpuyo. Please, Lord. Samot kag kagwapo. Higig ko. Uy, tinuod ang akong isulti, no? Ayaw pagdugay sa pagpauli, ha? Murag madugay-dugay ra ba tingali ko sila. Gawas nga daghan ko buhaton sa opisina. Murag painungdan ko nila og welcome party. Ay, madugay ka din sa pagpauli. Ayaw ka bala ka. Murag dili man tingali na formal kaayo nga party. Murag sort of celebration lang na. Gamay kang kaon lang. Huwag magdaday kong extra t-shirt o karson ni Sweetheart kay formal na kay ning atayran. Magto ko dito. Ha? Okay. Magpaabot ko nimo, ha? Doon na pinindot kaayo nga i-surprise sa inig abot nimo. Nindot kayo sa sorpresa ako. Ang iyang laki. Ano nakabuhat na ako si Lea ini.
Gisanay na ko siya sama sa usa ka bulahan. Tungod kay kituhuan ko usa siya ka birhen. Nga ngay simbahon sa timos ng gugma. Apan maluibon siya. Traidor siya. Ang gaga! Nagpakita siyang pagkatagabukid. Ang iya pagkaway grado! Kusog na kay musoko na ako. Pero bisag kapila pa ko niya sukli. Bahala siya. Total, dili na matuis ang kabatuoran. Ha? Og si Ramil. Nagtuon na nga may kabit siya. In fact, ang igsoon ra ni Lea, nga mao si Leo Delfino. Og dili ko mohunong hangtod madugta sa bilangguan si Leo. Ug ang bisit nga Lea, kinahalamay sa fuera na siya ning bayang. Wa siya'y lunat ning bayang! Kinahalamahanaw na siya! Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahan